Ay. Ako lagi ni lagi. Uy, sus. Usog kayo mga og utan. Gusto utan kada adlaw kay para kuno managpo ang ilahang lawas plus mudagko pang ilaha. Ngayon himan ako'y pakwaon. Kipaw pangaperting katula. Sus kining mga igsuona no. Nangadagko lang ang lawas pero way mga buot. Ako ra gid permanente ang ibala aning panguhag utanon. Napay perting katula ning dahon aning taong. Sus laguta ba ni mga kining mga igsuona no. Wa jud mga puangod ay. Ay. Awalan sibog makabawas magminyo gani mo. Siraan sa mo sa inyo mga asawa. Palagot ang mga igsuona mo oy. Day! Alis ba? Ano man? Alis ako dami. Sa mo ganyan tuyo ba? Ano man? Mga talong. Ang jipitaw ni. Ano ang palit mo? Oh, dili ka nang. Para asa din na. Ay, kanang utanon lagi na namo lagi subok ko sa kong mga igsuon lagi ani ay ganahan mga nung taong ba wala pa na kontento sa ilahang taong. Kanang Kinang gamay dito. Para utan lang day. ala oy, Para sago lang sa kamunggay day. Para napoy kanang ay lain pud taong color ang utan ba. uya dili lagi ni panghatag lagi pasensya na jud mo di jud ni panghatag ay pero kung mopalit mo baligyan ta mo. Unyag wala ni porta man daday. Uy, Kanang di na masilbi sad. duha lang ka buo. Ay, di jud ko. Lamas ba sa utan? Di lagi ko kay kini gamitonon jud ni nagdali gani ko kay ganina ra to nagpaabot ako mga igsuon gani. Day, pagka kanang ay pautanga lang ko day. Ako lang nya kang bayaran day. Oh, dili po ka nang utang, lisod jud kay nang utang kay. Ala, uy, bayaran mo sa taon. Uy, bayaran itong pangayoon po na. Kaya usap pa mo ko kailan ninyo. Asa ta mo dapita ko nun? Ala, uy, wa siya kailan nato day nga sa ubos sa taon baryo. Di mo gulagan god inyo day. Exis ka puya ba ya oy. Wala ka buot. Ayaw lang lagi dili lang lagi ko manghatag lagi sumbong ta mo sa mga igsuon ron. Ay naa day kay mga igsuon. Oo na pa mga igsuon Mga mga babae? haud kayo. Ay mga laki mga haud lang kayo. Anak ko no day kay kanang ato anang bayran day. Anak ono na ko ba pila ka Ako ilo niya ba kanang Ay ayaw lang ay lang ako lang para safe. Dili lagi day kanang awag ay day. naa man lagi ni uda uban. Sama na sama ko day. Atay, Brad, magkayam dito itong isuon, eh. Gani, kaya mag-utan ta para paligon sa buko. Wait lang. Ang bini ba? Kamu ba kadako lawas inyo dili mo kamao mananaw inyo ha. Hindi mo lang kayo mo yung kanang lawas ginoo Kaligan mo ay ang akong saligan ang ako mga maguwang kay sus kausahon ra mo ato. ay may mahadlok anang maguwang nimo di Ah, di mo mahadlok be ha? oh Oh, kuya! Tagusin ko ya! Ako, wag magkuya. Yun, yung singkit man. Wala pa katutok bang. Bitin dito, man. Tuko na to, man. Ha? mahadlok kasi ang Sige mo kuya ari na turon padong na turon. pabuton sa iyang kuya taguin na isip tinadaan Ah, grabe gid maldita sa tiyan gyud. pagka maldita na pud mamaya Ya, dali ko diri ya. Ini man ko mga bayhana ya ba? Saya problema. Wala. ay Sumo na mo. maldita kayo Ay mangod. Ya, yatag na day awo yung isuto sa Ano, kanya day? ato ang nakaw. Ay, saday, ay, saday. O ngano man? maldita kayo yung shaw Oh. Ayun si kuya. Ako pinagako kuha naman. Dili na pa mo ay, sa kumaran. Napay dagang pupunon dia. Kinabala ko ko. Oh, bitaw na tigong daga kay daw kay ka. Ano na kay nyot dali niya. Inyo mo ra ihatag. Ako diri natagbo ko ana ka mo. Ang mara ihatag nila ka mo.